everyone! This is my first vlog. Ang hoang title sa hoang vlog is Unprepared but Still Enjoy gihapon siya. Gikan ko ani nag grocery. I mean, padong di mag-grocery di. Ano nang hinagbo migdaghan kayong mga tao kay sinulog man ron no, di ba? Daghan kayo jud silang mga dala. So respect lang pud ta. Mulabay lang gud pug ko. Ana nga kadaghan nga mga tao, mulabay ko na makihuot ko ana kay mulabang ko padong sa Marimart grocery store. Sa diha na nahong magkuhan gipon inigsugo pa picture dira, diba? Patalikod napoy payuko-yuko, napoy pinastep ang tiil isa nya napod kunuhay galakaw o diba? Kog napoy kanang pinastolan chon napoy pinamura galakaw nilingi. O sa dihang nakasulod na ko sa grocery o ay diba, daghan kayo mga grocery diri, pero gamay ra kayo kung kwarta, igo ra pang palit og kamay, bugas, mga needs lang ba, pero daghan ang picture o diba, ang saya. Bye.